Hello everyone, maayong adlaw. So karon mag-discuss na punta sa mga notes nga naa sa space sa Gclef. Okay, previously na discuss nato ang mga notes nga naa sa lines. Okay? So karon kay wala man tay staff, mag-drawing na ta. So ang staff naa si I 5 parallel lines. Mag-start tag linya sa ilalom and then pababaw. Okay? So 5 lines lang. And then we have the Gclef. Okay? So kung wala nimo nakita ang mga previous nga video, please watch kung paano mag-identify sa mga letters o paano magkilala sa mga letters. So ang nasa space, we have F, A, C, A. F, A, C, E. Or ginatawag na siya nga face. Ginatawag nga face. Okay, naong bala? Naong sa mga walay huya. Okay. Isag wala giimbitar, mangumbira. Okay. Bato-bato sa langit, ang tamaan wag magalit. Okay, so face. So, ang pag-identify sa mga notes, nakabase sa young head. So, kung wala pa ka nakatanaw sa mga video about sa unsay mga parts sa notes, please watch nasa previous nga mga lessons nato before nimo ni ipadayon ang pagtanaw ini nga video. Okay, so, ang pinitaw nimo siya ang head. So, makakita kag note na adire. Okay? So, kani siya, F na siya. Ano man? Or Y? Kay ang iyahang head na asa na tuon sa first space. Okay? So example, so bisag unsa pa na siya, whole note na siya or half note or quarter note, or eighth note or 16th note. Okay? Kung naa na siya nabutang sa first space ang iyang head, kuha na siya gihapon. F na siya nga nota. Okay? So, next, we have A. Sa A naman ta. Sa A. Sorry, na-erase ato ang kuan lines. Sa A, the same ra siya gapon. Para sa gapon siya. Okay? Mapa whole note man siya, mapa half note man siya, mapa quarter note man siya, mapa eighth note man siya, mapa 16th note man siya. Kung ang iyang head naa diha sa second space, kay second space man yun, first space, second space, kung naa siya diri, A na siya. A na siya, di na siya mabalhin, di na siya mausob. Kung ang iyang clef, kani siya, Gclef. Okay? The same na siya gihapon. So, pag naang head diri sa C, okay, mapa whole note, mapa half note, mapa quarter note, mapa eighth note, mapa 16th. Kung naa na siya diha, C po na siya. So, sumpayan na lang nato ni mga kuan diri. Okay. Kani po siya diri kay ini siya nga space sa fourth space. So mapa whole note man na siya, mapa half note, mapa quarter note, okay? Mapa 16th note, mapa 16th note. This one day 8th note or mapa 16th note. Kung ang iyang head naa sa ana nga space, okay, which is E man ni siya. So kani siya nga note, E ni siya. So kani siya nga note, E ni siya, C. C. Kani siya nga note, puros po na A. So diri pod, puros po na siya F. Okay? I hope klaro. Klaro ang atong lesson for this day. Okay? So, ang target ani nga at the end of the day, makabalo kang basag notes, dayon, kung ma-master nimo, pwede na pag ka mo play og any musical instrument. So, for now, salamat sa imong pagtan-aw. I hope nga maka-like ka, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye.